Ya. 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 1, 2. Ako'y na problema kung nga sa makita sa dahon nga laya. Ako nga migong nagtinga, diligid siya mahimutang. Sakit iyang dughan, kay dugay ra siyang wala ka para pampam. Time sa bakit? Di man na mauwi mo ha? Sakto Balik man ka ako, na, balik ka, sakto balik na ka. lyrics ano. Balik ka. Di Sakto na mao. man na pre. Di lagi na mauwi mo lagi. Saan ang taong ka eh? Sa hindi sakto nga. Anam gini sakto. Sakto man na siya, pre. Anam ni sakto ka. Siya na problema kung asa makakita ang isa niyang kamot nga dugay ra nga nawala. So ano nga. Sakto ni mo nga binuang man ang imo ha. Isa pud ka yung sa bino nga wa pangita na human. So na saktong kanta. Dili gyud siya mahimutang magsakit iyang dughan kay dugay ra daw sa siyang naputlan. Unsa man ang imo pagtarong niya? Tarong mo to ko ago. Ha? Nagigag tarong ni yaga ang kanta nimo. Pagkuan nimo. Saan ka diya?